Tiningkat na sa kabuntagon ani asig Sir David Taransa. Nagahigta niining higdaanan sa pag-amumag kaniya alang sa pagtambal kaniya na sa iyang balatian o Diyos ikaw nasayod tungod sa kini. Sa iyang mga pag-antos ikaw nasayod kung sa kasakit kini nga balatian. Kung tungod ka ikaw nahigugma sa matang usa, ikaw usab gibati sama sa among gibati karon labi na sa tibok pamilya nga dili lalim ang maka bato ng ining klase sa kaingkang. O Diyos, ikaw lamang ang dalang pana. Ikaw lamang ang among sandigan. Anay mga doktor, mga nurses, nagatiman kaniya, imong mga instrumento. Nagapaling kamot na siya makabaton pagluboy sa kinabukid. Apan o Diyos, isip ikaw ang taliya sa ikang buhi ang gitugyan kanimo. Ado na kay mga daghang paagi nga mga milagro nga di na mo masabtan. Nga diin, pwede pa siya magpabilin diha kanimo sa imong kamot o kauban sa pamilya. Kapanamo ka nang giampo o Diyos na kung ka na imong itugot na siya di magaantos imong iyang balatian. Kapan o Diyos kung ang imong kabubuton tungod kay ang imong kabubuton may matuman. Kung nakita nimo nga dili lalim ang pag-antos niya anak, kung siya magpabilin yung kalibutan na tungkol sa balatian, tungkol din ini kalibutan na anak ng mga sakit. Kung makita nimo nga mas maayo na sa magpahulay, amo kining pagadawa kung bisang sakit sa among kinabuhi. Apan sa malinaw o Diyos, tungkol kay siya anak nimo, kami ato ni paglaom nga makita ay kami sa langit ng pinayaan. Busa nilipat na o Diyos. Isip ni Jesus may balita, ako magadihog kaniya nining lana, usa ka pinasay nga lana gikan sa imong mga alaga nga nagaandam niini. Kami nagahangyo kanimo nga mo kini ang lana nga simbolo sa balaang espiritu nga gidihog diha kaniya ang imong presensya maoy magahari diha kaniya o Dios. Nga kining iyang pagnauna mapuno sa imong balaang espiritu panagdugtong diya kanimo. Kaning na o Diyos sa iyang puntalob. Matunda ang koneksyon diya kanimo. Na sa iyang limbic system. Makabatong siya o kalinaw tungod kay ikaw ang nagahari. Na sa iyang kinatibukan sa iyang kinabuhi o Diyos. Sa iyang kasing-kasing o sa tumuklawas. Sa iyang pagpaminaw na ikaw o ang iyong pulong may madungog. O Diyos, kanimo ang gidihog. Si Sir Teddy Taransa, taliwala sa iyang tibok pamilya. Kanimo siya among itugyan. Ang imong kabubuton may matumang. O wala na kami angay kabalakan pa. Salamat ining tanan o Diyos. Kami nag-aampo nini kanimo. Sa ngalan ni Jesus, na ikaw among bugtong maluluwas, tagiya sa among kinabuhi, ug mubalik pag-usab